gabi man. Kadung ka duty ma'am. Kadung ka jud ako likabit karon bitaw nag-vlog bitaw ko. Naglibreng sakay ko karon ba? Okay ra nimo? Wala ra bayad. Ha? Sige tagala okay ra nimo tagada sticker. Munang karon bay atong ginungan siya nya atong gupiran wala jud siya mosakay mo nang mangita sa taglain bay nga atong mapasakay na sa sunod. Hey ma'am, good evening ma'am. Kadung ka duty ma'am? Oo. Nanay ko kay karon bitaw nag-content bitaw karon. Naglibreng sakay ko ba? Alhamdulillah. Sige. Og say kaduhang hunong nako, nagtuo ko si ma'am, musakay nako pero wa di ay. Mo nang kita bay sa kadaghan ato maagian bay naa joy time bay nga dili jud na sila mosakay. Ay ma'am, magabi di ma'am. Ma'am, nang naa di ko content karon okay ra nimo? Naglibreng sakay ko ba asa di ka pa dong? Ati park? Karon ito, nakoy content karon. Naglibreng sakay ko, nag-vlog pa. Nga librera sa ko karon. Okay ra nimo, hatod di ka nga librera. Paano masabi? Dili tagaan sticker daan o tanawa daan. I-check daan. I-check daan ako ang page daan. Okay, kung okay ra nimo. I-check daan, i-search daan ako ang Wala ko i-load. dili picture lang daan ako ang kuan ma'am. Click number niya para makuan nimo. Okay ra nimo. Sira man ako, di ba ka makita ko now? Kita jud mo na okay, nag-vlog man ta. Okay ra na, may problema na ma'am. Tikitag now. Pati ba kagwapa niyo ma'am? Pwede na! Sa kada IT Park. Dira na si Ba Exchange. Sa? Si Ba Exchange. Si Exchange na, okay ra nimo. Hindi rin ako, libre baka ha. Libre ra ni. Eh, upat ka ba? So, ako nakitaan doon. Ya ha? Sige ko kumara rin na. Bago ko nila nakitaan. Kay kuan ma'am, puno na sige ba? Ako na i-blap-daplin ka dito ha. Oo, Mo man sa tabi yan. ka. Tikitag now, ginoo ko Lord. Abi ako like butang si mong family. Og sa dihang wala tang nagdahombay nga si ma'am musakay na din nato mo nang karon ato nang ipasud atong helmet kay mas maayo man gud bay nga kita jud mo pasud kay para jud nga gintuldog tatan-awon bay ba. Nya bisag unsaon na tog seryoso bay bisag unsaon na to guan bay daha mo masuko nato kay karon mas nisamot na sad mo daha masuko nato kay puro naman sa babae atong napasakay ron gibi una bay. Ako lang mami, lisod ka. Salamat niya. Okay ra. Salamat kayo. Okay. Kita na, okay ra Check mo. lang niya na ko ang imong Facebook. Sige. Okay ra mo ma-upload. Oh, okay ra. Ug sa di pa mahuman na akong video bay na di ko ipasundayag yung bag-ong duwa karon bay si PS Ferry bay nindot kani bay sa wala pa kanay kay bawa bay download na mo ani bay kay medyo bag-o pa jud kay ni kusog-kusog jud sila mong hatag ron bay palala lang bay bawal is mga bata bay kay duwa unya ang link bay naara diri sa comment section download lang nyo bay mintras init-init pa ning duwa bay.